Job 5. Sangpit Job, ug tan-awon ta kun aduna bay motubag kanimo. May anghel ba nga imong kadangpan? Binuang ug walay kapuslanan ang pagpunay kabalaka ug kasuko hangtod sa kamatayon. Daghan akog nakitang buang-buang nga adlaw maayong kahimtang. Apan sa kalit lamang gitunglo ko ang ilang panimalay. Kanunay gayong mamiligro ang ilang mga anak sa hukbanan walay manalipod kanila. Ang mga gigutom mukaon bisan sa pagkaon sa buang-buang, bisan gani sa trigo nga nagtubo sa kasampinitan, ug ang mga giuhaw masina sa iyang bahanli. Kaya ang kasakit dili motubo sa yuta o ang kasamok moturok niini. Apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon, sama sa aligato nga manglupad gikan sa daog. Kung ako pa nimo, mudangop ako sa Dios ug itugyan ko kaniya ang akong mga mulo. Dili nato matugkad ang dagkong mga butang nga iyang gihimo ug walay puas ang iyang mga milagro. Paulanan niya ang yuta o patubigan ang kaumahan. Ang Diyos maoy magtuboy sa mga mapabsanon o maglipay sa mga nagbangutan. Gipakyas niya ang mga laraw sa mga malansison busa dili sila mulampos. Litago niya ang mga maalamon sa iyang kaugalingong kaabtik ug putlo niya ang mga laraw sa mga alisto. Sa adlaw, mahimamat nila ang kangitngit o bisag udtong dako, mangarap-karap sila sama sa kagabhion. Apan, luwason sa Dios ang mga walay amahan, gikan sa kamatayon, ug ang mga timawa gikan sa mga pagdawdaog. Hatagan niya paglaom ang mga kabus o pahilumon niya ang mga daotan. Bulahan ang tao nga badlungon sa Dios, busa ayaw ikasakit kung badlungon kaniya. Bugkusan sa Dios ang mga samad nga iyang nahimo ug iyang kamot mo pasakit kanimo apan mauusab ang moayo. Sa tanang panahon panalipdan kaniya gikan sa kadaotan, sa panahon sa gutom buhion kaniya, sa panahon sa gubat ilikay ka sa kamatayon. Panalipdan ka sa Dios gikan sa pagbutang-butang, luwason kaniya gikan sa mga katalagman. Katawan mo lamang ang pinatyanay og gutom, ug dili ka mahadlok sa mga ihalas nga mananap. Kay dili gayud mabatuon ang imong mga uma, ug dili kahilabtan sa mga bangis nga mananap. Magmalinawon ka diha sa imong puloy-anan, inigsusi mo sa imong mga karnero, makita mo nga layo sila sa kakuyaw. Mudaghan ang imong kaliwat, ingon kadaghan sa balili ang imong mga anak. Sama sa trigo nga hapit na anihon, mamatay ka nga tigulang na kaayo. Job, nakatuna mo kini tapos sa dugeng pagtuon. Matuod kini, busa dawata kini, alang sa imong kaugalingon.